Presence of the Lord, hallelujah. In the presence of the Lord, na kapaghuan sa akong puso, kapaghuan sa ato ang gugma, ato kanihano. I prepare the presence of God kung ato mabatiang presensya sa Ginoo, mabtikta, mga ito. But all prophecies should be tested. Ang tanang prophecies isulendiri sa 1 Corinthians 14:29-29. And let the prophet speak by two or three, and let the others discern. Ug sa mga propeta, pagasuntiha. Pasultiha ang duha kong tulong kanila, maguban mo ay pagkahukmon sa ikasulti mo na ay mo translate o unsay iyahang na unsay iyang nakita mo na nga. Diyan na, it must be remembered that it is not the individual that is being weighed. Rather, the word that they bring. Prophecy is the human report of a divine revelation. Muna no nga, ang pag-prophesize muna ay isaysay o isulti sa balaan na iyahang ipadayag, balaan nung nga pinadayag, na the person prophesying is not infallible, dili masayop, kaya ang iyang pagtagna, dili masayop. All prophecies must be in line with scripture. Ang tanang mga imong tanang prophecy, ang prophecy nimo nakalinya na uban sa maong scripture, no, nga ang niyan, and leaders of the church, at kanto na sa mga leader diha sa church, and prophesies which containing the directive to sensitive element must be shared in the leaders of the church for head, you know, tukma sa maong kasulatan nga ang direksyon niya o kanasultian niya kung unsa gipadayag sa Ginoo kaniya, tukma sa kasulatan. Na. So better way to prophesy is no offer than humbly with such words as, I believe that the Lord is saying. This approach gives the hearers the room of considered prophecy and to receive in a proper manner. Whatever a prophetic word or public or private, it should be consistent with three factors: scripture, timing, and leadership oversight. Muna ko ano, nang inana na mga isuon ato ang ganya. Gihisgutan din gi bahin sa pagpanagna, prophesy na kanang prayer in tongues kan kala nagampo sa nagkalain nga mga panultihon. Muna, as conclusion na to ha, as a believer, we are called to be a prophetic community representing God before men, listening to His voice and speaking in behalf. Muna nga, isip, usa ka magtutuo, na magtutuo ni Kristo, magtagna, labi na rin sa komunidad, na ikaw usa ka representative, gikan sa diha sa tao sa usa ka tao sa Ginoo nga maminaw jud ka, maminaw ka sa tingog sa atong kuno sa Ginoo na muna na ang regardless of gender, bisan unsang kuan, mababay ka nila, speak in a prophetic word. Let us move forward, magpadayon ta mga igsoon, not in our own strength but in the power of the Holy Spirit to fulfill our divine mandate as kingdom citizens. Nga kinahanglan nga magpadayon ta unsang klase nga pagkatao, ha, nga naglitok sa nagkalain-laing pinulungan, kinahanglan magpadayon ta, ha, isip usa ka divine nga mandato diha sa king, sa liking harian sa atong buhi nga Dios.
The time is now. Let us rise and prophesy for the glory of God and the advancements of His kingdom. Limona na yung panahon na mubarog ta. Aron atong isulti ang i-prophesize na to ang himaya sa Ginoo. Unsa ang himaya sa Ginoo diya sa inyong harian. Maraming sulod na. Atong punaw na ang karong. Think about a moment you felt God speaking to you. Commit to being more open to hearing God's voice every day. Nag-advisan to no? Na ato yung kuan nga mag-istorya sa Ginoo. Ang Ginoo mag-istorya na to. Paminawag yun na to ang tingog sa Ginoo. Ask for the Spirit, power of boldly share afflicting words within your church community. No? Pangayon na to sa tamang balaan Espiritu nga na ay naigahong ang musulti ka nga ng boldly na imong i-lip up ang pulong sa Ginoo din sa ato ang din sa atong komunidad. Commit of fostering an environment where everyone feels encouraged to speak life into others' heart. Mana pinaagi nini magana to atong pagsalig aron kita maglambo, no, malambo diha sa atong pagpangalaga diha sa Ginoo nga musulti ta aron ma-encourage nato ang uban, no. Pray for wisdom, distinguish God's voice, and align with His teaching. Muna nga, ang mag-angputan at agantag kaalam, kaalam ng langit nun, ang mailhan ni mo yun. Huwag tingog ba yun to sa Ginoo ang imuhang narungo. Huwag ang iyang itulo, inaanak mga isuod. Kaya usay mo rin, bagbuhat na niya. Imuhag yung imeditate, huwag tinuod ba yun. Nga, usay bitaw natin buhaton, atong kaugalingon, atong sundon, niya ang Ginoo, nindot bigit siya, ayun, nagbuhat na. Brabe ito sa akong amiga na, suko kay siya, no? Suko siya sa iyan, so, kanang kuwan, yung sister, na kauban sa balay niya, kuwan ito siya, elder. Na. So, apak na siya sa kanyang kuwan, kay gili sa niya, kutina. Naay, namin, naay, nagsulti niya, do not do it. Huwag man din, tungod sa kagahin niya, punit po siya sa lansang, apak na po siya, ningaw na po, do not do it. Di siya nakuha. Pag ikatulo, yan ang pungipunit, yung iiyagan. Asan pa yun? Sa iyang mata. Kaya wa siya naminaw sa balaang espiritu. Wa siya naminaw sa tingog sa akong Ginoon. Ayaw nagbuhat ah. Pero atong gipadayon, gihigis pa si Danan ta. Ha? Ayaw nagbuhat ah. Kaya aron walay katalagman nga mahiabot sa imong kinabuhi. Pero iyan ni buhat, nakanawat siya, nabuta. Una mga isoon nga. Be sensitive of the voice of the Holy Spirit. O na nga isoon, ang ato ang gitunan karong kautuhon. O na nga, ato yung tagaan o time, atong panan, atong kagalingon, diha sa Ginoo, atong bitahon, ang presensya sa Ginoo, nga naa kanunay kanatok nga isoon. Come let us stand. Name I find.
Change.